Hello mga ka-viewers, tanawa na. Pindot kaayo. Padung mi sa alamak. Diri di sa pachong. Magyari ani Andre. Wala di ka. Kasi na nga ligo ay. Lah, gamayan na ni Dan. Cuma naog sa kutsong di. Naog sa ko. Luk tadi bukid ba? Bukid sa Konsolasyon Lamak. Nao. Hindi kaayo mga ka-viewers. Sunod ay nag-ari diri ibalik kay dagang lapok. Uy, nakahatod di kag sa iro de chong. Dire ko kasi pangapas ng mga bata. Aw. Lapok mo sa diri guys. Hindi na gid chong. Diri nani na sa pachong. Lubon ko. Dagan ko kuan dito. Hindi na lang. Na dagan kuan ko. Lapok.